Usok awas ha. Ma'am, ali ma'am. Pwede yung message ka gamay ma'am? Okay lang sa'yo ha? Kailang, gamay lang good? Kasi gamay lang ma'am. Lihi na lang. Ako'y kinahanglan, pero siya imong mahal. Dili ko katuos sa gihatag nimo nga regalo sa ako. Wala ko nag-expect na ang imuhang regalo sakit pa sa natunog kog lansa. Asa na kuwang ang paghigugma ko nimo. Nga nag-uban ta nga wala na jud ay ka nahigugma. Ug hangtod sa hangtod, ako ang dalon ang kasakit nga imuhang gihatag nako. Nan akong gihatag, mabati lang nimo. Nganong wako kabantay nga dili nagha. Ug asawa ra ko nimo sa papel, wala sa dughan. Ako'y permina, pero siya'y gipangita. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay, balon. Baby, mag-surprise si baby karon sa iyahang papa. Anang ga... Magnificent. Sir, morning sir. Magkata na may yung butcher's knife sir? Butcher's knife? Opo. Kinsa man ka? Kay Ricardo, pero pwede siyang pa-deliver? Asa man gikan? Wala mo yung kabalo sir, kay di rin mag-ipatod kay sa iyang pangalan yun. Ubay-ubay po niya siya, worth of 20,000. Butcher's knife? Opo. Set mangguli siya? Set na kasi na siya ba? Asa nagikan na siya? Wala po yung nakabutang sir kay delivery naman good me. Delivery lang? Oh, Hindi mag-ipatod sa slaughterhouse. Hindi. Asa na na? Baliw daw, patawag na. Nalo to sir. Ulit. Maligayang hati sa iyong kaalaman. Happy birthday, happy Sir, maayong buntag ug happy birthday and happy anniversary. Kabalo na dyan siguro ka kinsay kapadala no. Gusto ka makita ang nagpadala? Sige, atong i-check diri. Nadiri sulod sir. Dito lang. Sakripisyo o pag-antos, gihala niya para lang mahiluna ka. Tanang pagsuway iyahang gikaya. Salamat amahan sa kinabuhi. Usa ka na mo kantahag happy birthday kay birthday man nimo. Magpaila-ila sa dami ako si MN, dali si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni baby. So, mga tatag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Pwede na muli. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na ay message si ma'am. So telenovela jud ni siya sir, ihang mensahe. So ana siya. Hi badlungon sa ako ang kinabuhi. Then Badlungon. happy birthday and happy first anniversary. Uy, happy anniversary ka Kasali na birthday ka niya. Oh. Dili na jud ikapangitag lain kay ikuan na. Higta na. So dili ko katuos sa gihatag nimo nga regalo sa ako. Wala ko nag-expect na ang imuhang regalo sakit pa sa natunog kog lansa. Kani nga regalo nako nimo
Pasalamat ko ni sa paghatag nimo ni Ryan sa ako ang kinabuhi. O bisan pa man sa panahon nga nag-uban ta nga wala na jud di ay ka nahigugma. Salamat gihapon. O hangtod sa hangtod, ako ang dalon ang kasakit nga imuhang gihatag nako. Kabalo ko nga kaning tanan bayluan ra sa Ginoo og kalipay. Dili pa karon, pero muabot ra ang panahon nga makamata ko sa tanan akong katanga nimo. Maundang sa akong hunahuna ang pagka-martyr nako para sa imuhang anak. O mangayo sad ko og pasaylo kung paminaw nimo nasubraan ko sa kamalita. Pero kanang tanan para rasad na sa imuha. Kay dili ko gusto nga maunsa ka o pasayloasan ko o di ka masuportahan sa tanan nimong bisyo. O pasayloa ko o dili magtugma ang tanang batasan nato. Ako di ko gusto nga magustuhan nimong buhaton. Ang gusto nako mag-focus ta para sa ato ang pamilya, pero pabaliktaran ka. Ang imuhang huna-huna is para lang yun sa imuhang kaugalingong kalipay. Unta, inigabot sa panahon, makaambok ka. O ayaw paabuta, muabot ang time, makasaksi imuhang anak sa tanan. Kay ugon sa ang kasakit nga imuhang gihimo, para sa ako masakit nga mahimo sa anak. O asawa ra ko nimo sa papel, wala sa dughan, kabalo ko anak. Pero unta, una-una ang naakay anak nga nagpaabot nimo. Salamat. Kani wala problema ginatambagan na ko diya nga mahimo. Kita isip amahan naman ang mga anak. Di kaya ginato ng mga ginatuhitabo ba? Mahimo sinabtanay lang gud. Siya hay anak. Mahimo dili kita mahimo ganang tapatan nato to atong asawa kay dili naman nak mahugot. Mahimo lang gutom sa bagwanta na to. Ato na lang litayan. Sakto na lang nato. Nana lang. Para nga dili magdako ang problemang ginagmay ba. Sila ra magduhagod man makasulba na ilang mga problema kay pamilya man. Ngaya kita nga kami nga isip ginikanan, iguro po di mo tambal tod kung si maayo. Ako rin siya gitambagan nga, may mga do, ay lang gidabati mga asawa. May lang istorya. Okay, kasabot rin na kadugay. Tingali, doon na po yung mga dahilan nga, naginalita, ana mga asawa. Sa dili kasabot ba na, magbinalita, magina. Okay, ano magina, muna ako yung gangi, ay lang yun kay. May mamagutang maot sa tuwang pagkatawa na. Muna na ito nga, pamilyado naman ta, ito magina gito yun. Maghantam na sa altar nga, ipangayon na itong mga nanak, ito na lagi siya katagan, maayo nga, pangwan, pamahagi. Di mo na ito nung, kung palit na magka-istorya mo sa mga asawa, ayaw nga lang. May mahang, ayaw lang, mahimo, hindi naman ito magsigig away, araw nga, walay samok na ito pagpuyo, kaya dito ka kusindigan sa trabaho o ng nanak. Ikaw lang, panalit. Isog magigay mong asawa, ikaw lang yung paubos. Ayun lang po nung tubayi kay Rong Dili magdakop. Ikaw, sa may iluhang mensahe kay ma'am sa iyang hihimo nga pa-sorpresa. Salamat na di mo nanaki. Oo, nanaki. Salamat ang niya. Likod sa sir. Salamat. Gani. Happy anniversary. Bob, no. Panahon mo na, dili mo na masuko kaya anniversary mo ninyo, yung birthday nimo. Ano nag-isya ka na, ipakita nga, pinanggan mo siya. Pinanggan mo siya para nga, dili na mo balik itong iyahang mga nangunaan nga dili maayo. Dari alang ng photo ngayon, time out kami. Ano pa kay ubang mensahe niya? Wala na. Walay, I love you diha nga anniversary man ninyo karon. Dito na ako istorya niya. Dapat diri sir. Kaya makita mo yun eh. Basta nga yung masukulain, hala. Love you. Isingit, balit? Oh, sige. Love you.
Mangayo po, sorry o sa imong mga kalapasan siguro. Dili sir, para dili na mawala yun ang video. Mabasa po sa bata. May mga tubag sa iyahang mga mensahe. Wala istorya. Ha? Kasi wala kay istorya kataas ato yung mensahe, wala jud kay tubag adto. Bisag na siya hinanakit sir, ipakita niya nga loud jud kaniya kay gibuhat niya ni nga sorpresa. Naguna-una jud siya. Ana man ang bayi sir. Nakay mensahe sa iya, nakay tubag sa iyang message. Wala. Wala na jud. Kunya nag-request na siya masayawon daw ka. Wala jud. Sige, picture na lang. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa ang Bigos Flower Shop lang doola